everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Hello? Inday, ang tricycle driver ni. Noy, ayaw lang na niyo pati tawhan na, ha? Bangan sa ilong. Unsa man gusto ni mo? Among buhaton niya. Ha? Kuan, gusto lang ko nga, dili na siya magsamok-samok na ako. Sige. Dili na siya magsamok-samok ni mo. Salamat, Noy. Pero, isaad na ko nga, dili niyo siya patyon, ha? Oo. Dili siya mamatay. Pero, mutagam ni bata. Mahatlok na siyang muhilabot ni mo. Og niya pa, kung mahimo, patog-an na gyud siya kun, kinsang nagsugo niya. Kinsa ka nito nga ni mo, Inday? Hala na. Kinsay nagsugo ni mo? Dapat yun ang akong pag-umangkon. Ha? Nagtuo ka? Gaway buang nga parinting akong mangod? Ha? Sulti na! Kung kinsa nagsugo ni mo? Gahi ka? Sulti! Bisan nga lang! Nanawag na siya. Lalaki siya. Lalaki siya, Mandi. Hatagi ko gan! Franco! Unsay Frasco? Franco! Franco, day, Franco. Mano, Franco! Salamat! Og timan ini Mandi, ha? Niya na mo ang imong silpon. Kung hilabdan pa gani ni mo si Helena, taguron ka na mo. Kabantay ka na, kanang halang-halang manok. Tagod-tagod, ha? Malayo ining napita. Kaysa sunod na mong pagkakita sa imong naong na murag dagway, ihawon ka na mo. Salamat ka. Nga dili mo sugod si Helena nga patyon ka. Kay kung nisugot pa, yatap ka na, patay ka na karon. Bagay ka sa ilong. Mabaluhi mo, ayoko sa... Di na ko maghilabot ni Helena. Dili. Shane, pagmata! Shane! Pagmata! Balik dito sa ospital. Susiha si Helena dito. Ano masusi man ko ni Helena? Tanawa lang kung nakabalik ba siya sa ospital. Ngano kani? Ayaw na pagdaghag pangutana. Susiha sa ospital kung nakabalik na ba siya dito. Unya, balita idayin ko, ha? Sige, lakaw na. Pagsamok-samok na sad ni Lando. Okay. Nibal, huwag kibalawag si Mandi. Ug di sab ko magtawag niya, kipasiglaing lalaki na sa paang magtubag. Yay, murag doon nagyulaing ni tabo sa lakaw ni Mandi na. Kinsam sab ka ang kauban ni Mandi. Huwag ba ko kailay ni? Pauwi na, Helena. Okay ra ka, Lando. Ugma, mugawas na ko. Kun masugot ang doktor. Ang iyong apanilog. Inang ha, ato na lang ko sa bahay magpakaayos ako sa man. Sige. Oh, nanawag na si Manoy. Hello? Franco ang agaw ni ining Mandi. Franco? Di Frasco, ha, Franco. Mo na, misuka na si Mandi. Nagkaila ka ba niya ng Franco? Oo,
Oo, nakaila. Unsa may rason? Nga gusto man kaniyang hipuson? Saksi ko siyang pagkakabit sa asawa sa kong agawon. Gusto ko na ng palayason ng dapita. Pero, dili sila makapalayas na ako. Gusto ka? Ngatagan og gamayng kahadlo ka na ang Franco. Ha? Wa na ko'y kwarta nga ikahatag ni mo. Kuan, libre lang ni, libre. Nga nang gusto mo ko nimong tabangan. Gaan lang ang kumbuot ni mo. Ha? Lagi, parehas mo kong ginaong sa kong igsoon. Kinsay nga si mong igsuon? Simon! Lalaki di ay. Laki. Unsa man, kinang ka? Salamat na lang sa tabang. Ayun ang hilabti ka ng Franco. Ako ni bahala niya. Ang importante nga, nahibaw ko nga, nagplano siya sa pagpatay na ako. Sige, sige. Salamat sa tabang, Manoy. Edmond ko. Edmond. Tawagalan ko og Tatay Edmond. Salamat ay Edmond. Bye. Si Sir D ang nagsugo sa mga lalaki. Oh, og may labot si Ma'am Julia ini. Tinood ba ako nabati? Nasaksi ka sa ilang relasyon ni Ma'am Julia o Sir Franco? Oh, nakita ko sila naghahawak sa luyo sa kahoy sa luyo sa bahay. Daan pa ko. Doon yung relasyon na doon. Pero, dili mahimong mahibaw sa Sir Alejandro ini. Kay tingali atakihon siya. Magkalaong ka. Ako di itago. Dili sa mahimo nga mahibaw si Ma'am Julia nga nahibaw ka na. Kay basin initan sa kaniya. Ako ning itago. Ay kabalaka. Hi, Lando. Oh, ang ano ni Anam sana siya? Ano pininian mo pa siya? Oh, nga nang misika man ang inyong pangamata, ha? Nga nagtutok na ako. Mura man mag nakakitag mo to. Ang gidad ang talangkag panihapon, Lando. Kay nahibawan ko nga pati kayong pagkaon din sa ospital. Di na kinahanglan nga maghago ka pa pala nako. Di na si Lina. Giyatiman ako niya. Nga naman day ko na siya. Kinaan man gihapon kung matiman mo. Maura ba ganito yun ni mo si mapag-ani, Shane? Ganahan ako magdaog pagkaon. Oh, maayo. Okay lang ka, Helena. Mura manggod og kabit na gid kaayo kang Lando. Aray! Lando! Sa bayo kumutang akong kamot sakit. Lando, mabughat ka. Buhay nang akong kamot pa. Ay, yung pagpinastos. Kiwa kasi yung bay. Aray! Magmahay kasi mong pagpilian ng bayan na Lando. Magmahay ka! Di na gid masabot ang dagan sa utok ining Shane. Mukalit ng utong ah. Hello. Unsa na, Shane? Nagit sa ospital si Helena, ma'am. Unsa? Unsa ba yung hitsura? Okay naman. Normal kay now. Musukog yapon ako. Sige. Pauli na dire. Ma, muhapit na ka sa kong amika, ha? Magpawa ko sa kong sapot, uy. Ngano kisapot ka man? Da, sakit lang ang kamot na gikumot ni Lando. Nasuko siya nga, ginganan ako kabit si Helena. Mao ba? Nala, sige. Pero ayaw pagdugay, ha? Bye. Kinahanglan mahibaw si Franco nini. Hello? Franco, tuan na sa ospital si Helena. Huwag yapon siya makuha sa imong mga batos. O ba? Paluway. Hangtod sab karon. Wa pa manawag si Mandy. Hain magkaning tawana. Bantayan lang ang lihok og sinultihan anang hilina. Kaya kung susiyon si Mandy, kung sinitabo sa kong sugo niya,
kung ganong laing tao man ang mitubag sa cellphone. Katong na Helena. Sige ka magudog tutok ang imong cellphone. Cellphone ni natong Mandy. Unsay plano nimo? Unsa kaon? Tawagan ko kining boss nga niya siyang cellphone. Ayaw. Mailahat ka ni Sir Franco kung mutubag siya nimo. Ako lang sawayan. Di lang ko motingog. Kung mo palpak pagalit karon sila si Mandy, magkatilaw yun sa akong kumo yung tawan. Oh, uy, ano wag. Oh, si Mandy kaya na wag. Hello, Mandy. Oh, yung cellphone. Kung ba una, dili si Mandy ano na wag. Klaro na. Bisan saan ako paminaw. Tingog ni Sir Franco nga akong nabati. Unsa? Buti pa sabot. Si Sir Franco ang nanugo o mupatay na ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.